RMN Production Center. Mudalit kaninyo nining sugilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog ka na. Wala di. Imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadto tienda. Bakal papay. Ili. Tulog anay. Bisag unsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Gipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka magikan. Ayaw. Ayaw! Ang laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albures, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recurring Editor Randy Tayad, Soundman Alduin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni bagotang sugilanon, ang laylay ni Mila. Stanley, buhayin na siya. Sige na. Buhayin ang bukto ni Naring. Agaray. Sige na, Naring. Balik na sa kusina. Oh. Shit! Ugtuo ka siya gingon, Lula. Wa kita'y ebidensya nga siya ang nagbuhat sa ingon. Shit! Sinaring? Ako nga doon. Moban ko, Apo! Naring! Unsay? Naring! Kaloon! Shit! Gihigtan ang iring siyang liog o gibitay sa may putahan pa ingon sa gawas. Kuhaan na! Kuhaan na! Kuhaan na! Dili ako! Wala
Ibusa ka na! Magdali! Nadugay man si Felipe sa pagpauli. Daghang tingali o pasahero. O baka, mas namasin pa nga makapasahero o daghan. Aw, noon nahuman naman ko og digamo alang sa among panihapon. Pabuton ko na lang siya aron magdungan mi og kaon. Ay, kalaay pa ining magkauntang mag-inusara. Kuni palang unta si Mila. Gimingaw na ko ni mo, anak. Ikaw unta ang angay ka magmatuto ng imong anak karon. Apa niya? Wa ko mahinultul og tarong ning ako mga gibuhaton. Kaya magsige ko kugos ni Filipa. Samtang magbuhat-buhat ko. Sa kahadlok nga. Anak, nasayon kong mahal mo kaayo ang imong bugtong anak. Ug nakasabot kong nagpangwili ka pa niya. Ayaw ka balaka. Kay bisag unsay mahitabo. Dili na mo pasagdan si Filipa. Ang inyong anak. Ampingan na mo kini. Mahalo na mo kini ni Felipe. Ug padako na mo siya nga mahadlukon sa Ginoo. Ay! Nalamba ang bintana o kalit nga nasira. May hangin tigali o kalit. Napukas ang babag sa bintana. Apo ko, nakurat ka sa paglamba sa bintana. Agad ka kadiyot eh. Kabuto na ko ang imong didi nga naas lamisita ha. Kadiyot ha, higutom ka na. Ikuha na ni Lola ang giputos nini nga panapton. Gusto yun ang timpla ni ini. Init-init pa. Lagi. Shhh, ano naman bitaw. Ako na ning gipatungod sa mong bakba. Ano sa ka ba? Nga bang murag mulingaw ka man noon, ha? Unya na inday. Didi na. Andili ka? Unsa ba ni? Ano bang murag may gusto kang kabuton diha sa akong loyo, ha? Sa ba di imong gusto? Sina. Ilis na. Kabog na sabi na ni Horos. Napukas ang kapila sa kwarto niya ni Felipe. Ayaw ang taon og lighot sa akong patugos ni Felipe. Kay bugat na pagkanan. Felipe, kay bugat ka na inday. Kapit ka na baya mo 5 kabuan. Niya ganina pang nagkugos si Lola ni mo. Puy na taong kong kamot ni Lola. Bukton. Masa na rin siya, uy. Pamangin siya mo at tubang sa ilang lawak ni Felipe. Ugingon usa. May gusto siyang kabuton. Iyang ikabot ang iyang kabot paingon dito. Day. Hinday Felipe, hilong. Dawatan na kining imong didi, Inday. Ina. Uy, ay, taon pagtiad kay bugat ka na. Felipe, Ginoo ko. Hay, laing bintana na usap ang nasira. Ay, kakusog sa hangin. Nalilikalit lang ang oros. Una, hilong na. Kadita, isira una nilula pag-usap ang mga bintana. Haron nga, dili mga langkot kining at mga butang din sa sud. Paano mag-isip ko sa pagsira sa mga bintana kung dili ta ka ibutang. Sige na. Ibutang ta ka makadiyot ha. Ibutang ka kadiyot ni Lola. Kadiyot lang kayo ko. Magsira lang ko makadiyot sa mga bintana. At din ikaw nagsasawga. Kadiyot lang kayo si Lola po ko.
Nga, no, basta nga. Mukalit naman. Mag-usap ang panahon. Mag-usap-usap. Muuwan ba karon? O para ba mauli si Felipe? Pagtanaw sa katubuan karon. Nasira ko na ang bintana din sa sala. Ay, sa kwarto na usap nila ni Felipe. Ay, salamat. May gani ka nahilom na... ang bata! Hain ang bata! Kinuha ko. Nawa na si Felipa sa akong gibutangan niya kaganina. Ang yang happy na lang po ang nabilin. Hain naman ay ang bata! Ang agik-ikaro sa bata. Si Felipa. Hain siya. Sa kwarto. Tuwa dito magikan ang iyang tingog. Pastilan, may kamang siya paingon dito. Pandili pa magkato makamao mo kamang si Felipa. Kubhayang pamalang ang iyang mahimo. Ni agik-ikaro siya sa ilang lawak ni Felipe. Nagsige agik-ik ang bata. Kung sa may nakakagwan niya. Dali, Felipa. Dali. Ay, imposible na abot ka din. Nga way nagdaani mo. Mila anak. Nasayod kong mahal mo kayo ang imong anak. Hapan anak, maluoy ka. Dili ka na angayang pa makigtipon ka na mo mga buhi. Pahuway na Mila. Ayaw nagsamuka ang imong anak. Pasag din kami na ang muatiman kaniya. Ilang na Pilipan niya na silulan mo. Ili. Tulog anay. Wala diri. Imong nanay. Makapakalma yun sa bata ang maong kanta. Mila, pahuway na sa dayon, anak. Unsa may tripping ini babayhana? Ngaton niya kanina nga magpatod siya sa lungsod. Unya di ang magpada sa daplin sa dagat. Ug nagsigig lakaw-lakaw sa daplin sa baybayon. Talisaw panarbang adlaw. Bilingi siya sa kong nahimutangan. Seryoso ka siya sa iyang gisulti kanina? Nga interesado siya na ako. Imposible. At tripingan na siguro ko ning binuangan ng babayhana. O gitanaw ang mamahimo na akong reaksyon. Huwag kung musakay ba ko sa iyang gisulti. Lahi ka na magdako sa laing nasod. Dako kayo, kalahian sila ni Mila. Si Mila, buutan o konserbatibo. Samtang siya, hinuon. Gwapa si Ma'am Adele, puti, sexy, hamis kayo.
Og... Og... Kalit mang mibugat ang akong abaka. Nga naman eh. Ay, kalahigit sa kapugnaw sa hangin din sa probinsya. Ug daplin pa sa baybayon. It's so relaxing. Bisan pa kon ni ako daplin sa baybayon, apan bugnaw ang huyuhoy sa hangin. Dili parehas dito sa laing nasod. Mura pag lahi ang kapugnaw sa huyop sa hangin dinhi. Sama karon. May adlaw pa. Apan kapugnaw kiwat sa hangin. Pipila ka minutos na lang. Huwag mo sahop na ang adlaw. Gusto ko makita ini sa daplin sa paypayon ang pagsahop ni ini. O gusto kong makauban si Felipe sa pagsaksi sa pagsahop sa adlaw. Hinungdan nga nagpapiling din ni Pugay. Tawagod ko na si Felipe nga to ara sa iyang motor nag-standby. Hanggaw tawhana. Seryoso siya nga di siya interesado na ako. Huwag magand siya mutuol sugad ka kanina sa mong pag-apot. Sagdan naman ko niya sa kong gipuhat ni Paypayon. Or maybe, only because bago lang siya namatyan og asawa. Dili maayong tanahon sa upang mga tao nga mupatol dayon siya og laing papay. But who cares when I like him? Og misamot pa karon ang akong pagkagusto niya ning iyang gipakitang ka-loyal sa iyang wife bisan kun wa na kini. Di ta kalungan hangtod na makuha ta ka Felipe. Tawagon ko na siya. Felipe! Oh! Kinsa ka ng papay nga naa siyang luyong? Migakos kinikikan sa iyang luyong? O gidunghay ang iyang o sa apaga ni Felipe? Shit! Dili siya na ako. Pero may laing babae siyang gika-fling din sa daplin sa baybayon. Kinsa ka ng babayan, ha? O nga nung naabot siya ang napita. Kay galaan dapitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning bag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulagan